Gipang-surender ang 40 ka mga tag-as nga kalibre sa armas ngadto sa kasundaluhan sa 601st Infantry Brigade sa barangay Kamasi, Ampatuan, Maguindanao del Sur niadtong Abril 26, 2025. Nagikan ang mga armas sa mga munisipalidad sa Dato Saudi Ampatuan, Sharif Agwak, Mama Sapano, Sultan sa Barongis ug Dato Abdullah Sangki sa Maguindanao del Sur. Resulta kini sa gipakuskang kampanya Batok Loose Firearms ug sa positibong tubag sa mga local government units sa kampanya sa militar. Formal nga gipresenta sa mga LGU ang naisgutang mga armas ngadto sa mga opisyal sa sundalo sumala sa 6th Infantry Division nga magpadayon ng inang kampanya aron makunhuran pa ang mga loose firearms sa rehiyon. Masaligon sab ang kasundaluhan nga nahimong epektibo ang programa sa pagsumpo sa mga krimen. Dai Zalibong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe